karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Masuko ka kay tinuod man? Ubos gid kayong imong pagtan-aw nako. Oh. Kay mipatol ka sa kong amahan. Dili ko mahimong balibaran ng offer sa imong amahan iyan. Gi-offeran ka ni Papa? Pila? Ang butik sa imong inahanog ang daghang kwarta. So, kwarta ra giday ang imong giapas sa akong amahan. Sa sinugdanan, mauna. Pero sa kadugayan, nakagusto na ko sa imong amahan. Kay gwapo siya og buutan. Nakagusto. Tinuod giday nga akong pagduda nga nang huk-huk ka lang. Dili matawag nga panghok-hok ning ako. Business, posible. Kay maunang gisulti sa imong amahan diri nako. Huna-hunaon ko na lang nako nga business ang akong pagpakasal niya. Pagkagnaw. Pobre lang ko iyan. Nagkinahanglan kog maayong kahigayunan. Ayaw ka bala ka. Ang butik lang ang gisaad sa imong amahan ako, nga iyang ipadumaan ako. Pero, naa naman ka. Unya, di masag ko ganahan og kupot. Okay na ko nga empleyado na lang ko sa negosyo sa imong amahan. Ang importante nga, dili na ko maghagog luto o panindag saging pinaypay. Baga gidi kagnaw. Oh, ingon anak yun. Sa kalisod bas panahon karon, kundi ka magpabaga, wa kay mahimo. Kung gugmang imong saligan, dili ka mabuhi. Unsay sunod nimong plano? Wa! Kung pula ng imong amahan ako, mupauli ko sa amo. Balik ko panindag saging. Simple. Kaha? Ay, inang imong amahan nga buwagan ko, aron makita nimo nga mobalikit ko panindag saging. Oh, unsa na? Tabaw na ka? Okay ka na sa kung gipang kumpisan nimo? Doon na lang ko'y gamayng problema. Unsa man na? Gwapo man ko din imong amahan bisan kung kuwang na siya. So, posible kit nga ma-in love ko niya. Pero ayaw ka bala ka. Ikaw gihapon ang manununod sa tanan niyang katigayonan og negosyo. Anan makos ka pobre. Mao nga dili ko mahadlok ka, mupalik og ka pobre. Okay? Kwarta ang gikamit ni Papa. Aron musugot si Alexa nga mahimo niyang asawa. Ay, kondisyon lagi kang mo inom karon, ma'am. Ay, wa palagi si Sir Ed, ma'am. Iyang birthday, unya, wa siya din, he. Doon na pa magkutoy atiman nga importante. Enjoy na lang mo diha, bisan kung wa si Ed. Bidoy! Beer pa, be. Uy, nagsulo raman day nga akong gwapo nga mo nga sa puton. Ako na sang dadanog beer, ha? Beer is coming! Day, okay ra ka, Day Alexa. Nawa pa si Sir Ed. Okay ra ko nang uy. Nalingaw ra mesad ko. Mag-night swimming na lang ta karon. May pa, Day. Dali, maligo na ta. Kaninda sa tubig. Katog na, ikawas, Day. Saom na lang nang. Wakoy mahimo ani, Day. Musaom na lang ko, maglumlum na lang yun ko dire. Niyamag ba yan sa kaputi si Mama Alex? Oo. Ano, magsigim kag totok na Alexa, Binoy?
Busing. Ikaw na magumita, no? May komentaryo sa ako nakita ba nga may amag siya sa kaputi? O kalala. Di ka ngay nga mag-ibog-ibog ng bayhana, Binoy. Kay oportunista na. Bayaran ng bayhana. Oy, kailangan ba sa kasakit anang imong ipanulti, Busing? May datom ng espiritu sa bir? Ubus naman kayo imong pagtanaw sa asawa si mong amahan, Busing. Ubos git. Kay gibayran siya sa akong amahan aron mahimong asawa niya. Ha? Ang butik sa akong inahan ang gihaylo ni Papa nga nagbayhana, Binoy. Aron musugot nga mahimo niyang asawa. Ha? Oh. Isigam ng imong mga mata. Di ka makatuon sa. Pamati, Binoy. Namati ko, Busing. Good. Dili makigbinyo sa akong amahan kana si Alexa. Kung wa pa niya haylo ang nga maoy mo angkon ug muduma sa butik sa akong inahan. Unsa? Naong og kwarta ka ng bayana. Oh, wa say makabalibat sa offer, oy. Labi na nga ang imong amahang gwapo ni abiyudo ang mga sawa. Baga yung naong ka ng Alexa Hagad. Tanawa na, gudo. Tanawa. Nalingaw kayo siya siyang kinabuhi karon. Oh, bisan ako malingaw gyud ko. Kung gikan ko sa kapobre, unya karon mapalit na nako tanan ako magustuhan kay kwartahan kog bana. Aw, mukatawa gid kog maayo. Labaw patingali sa katawa na mamaliks ang akong katawa. Hilom, Binoy. Oh, yes, sir. Muhilom na ko, sir. Maligo na lang ko, Busing, oy. Mamaliks ha, nagsibis. Apil ko ninyo, bi, magdakog-dakog ka ninyo. Oh, bulinay. Wag ibuotis, Binoy. Nagkadako na ang baon ng CDs! Uy, mangundang na lang tingalit na day, oy! Unsa ko'y mangundang? Enjoy pagani kay Tanang? Ay, bugnaw taon kay day. Woo! Apil ko ninyo, bi. Oy, Binoy, nganong gibiyaan man to nimong atong among ulitaw? No? Kapoy, kayong ikasulti. Magsige sapot-sapot. Lo, kapag ka maanad ang tawhana, Binoy, saputan man gid na. Isa'y na po ton? Ay, ang anong miapas man taon ng kanahan dinhi, uy? Insay sa puton, ha? Ikaw, kinsa pang daylaing saputon din higawas nimo? Namura. Isipat gani ko dito ni ano sa budinhi. Somsaom na lang ko, oy. Op, somsaom. Uban ko ni Maloy. O, dali. Nganong manlibak mo ka na ko, ha? Wa man ko manglibak gud. Igo lang ko misumpay sa gisulti ni Pinoy nga gisapot na sabka. Aw, gisapot na sabka nga nagtan-aw na ko nga malipayo no. No. Ay, ma'am, sir, kalma lang mo ha. Ni abaya tas tubig. Unsa man gid gusto nimong mahitabo iyan? Oh. Gusto gid ka nga biyaan akong imong amahan? Hoy, kung gusto ka nga magkabuwag niyog ang imong amahan, paabutang usa ka tuig. Ngano man, ha? Unsa may mahitabo human sa usa ka tuig, ha, Alexa? Dog iyan, ayun na nang gunang awayas, Alexa, dong. Wa man gud na magpabadlong. Wa gyud na bisyo. Mitabang pamanggani nas negosyos imong amahan. O sa pa may wa nimo magustuhi anak niya, God. Wagid ko makauyon nga siya ang ipangasawa ni Papa na. Dong iyan.
Wa na gid ko makasabot kung saan sa pagtaning iyanan ni. Ay, makalakot enjoy yung takay ko gatina. Abot pa yun, apas pa yun dito sa dagat. Alexa, sorry nga nadugay ko. Ed? Okay lang. Ang importante nga ni anak ka. Nalipay pa siya nga imong giadto? Oo, nalipay siya. Usaon nga dungan manggod ang among birthday. Mas importante siya, Ed. Kay imo siyang anak. Salamat sa pagsabot, ha? Hay mo sila. To sa dagat, nangaligo. Mayroon. Nakaluto na mo? Ganiha, uy. Anda mo na ako ang pagkaon ni mo, ha? Narang atong kwarto, oh. Ha? Kinanglang mag-usat tag usa ka kwarto, Ed. Kay magduda na sa kunya na si Ian bahay nato. Okay lang. Sige, mag-iilisun ako. Nagdasap kog ilisan nimo. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ed. Mwah. Happy birthday da, ba? Happy birthday, birthday, sir. Salamat. Salamat ining inyong ganda. Kape ni mo, oh. Salamat, Binoy. Wa ba magkagubot kanina samtang wa ko? Wa man, sir. Binoy, sulti ko tinuod. Misulti ka ba ni Alexa bahin sa probinsya nga gituan ta? Aha. Ayaw ka bala ka. Wa ko masuko ni mo. Sir. Di man dyan kabalibara na si Mama Alexa, sir, oy. Sir. Amo yung gipangita ang bahay nga posibleng imong giadtuan. Unya, hapit may mapusili at tiguang lalaki, kaputi na ang tanang buhok. Binoy, mapasaylo ti ka karon. Kay si Alexa man ang imong sultihan. Pero kung si Ian nagani ang may baw sa maong sikrito gikan nimo, pamutos lang yudaan, ha? Uy, di yun ko masulti ni Boss Ian, sir. Ayo, nala sige. Biyain ako din eh. Oh, sir. Ay, booking na di mi si Mama Alexa. Hoy, Bossing? Ala, kuyawan man ta di mo, Bossing, oy. unsay gisulti ni Papa nimo, Binay? Wa man, sir. Doon na siya gisulti nimo. Klaro kayo. Nahatlaw ka. Unsa man ni, Binay? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!